Nagpadayon ang paghubas sa tinubdan sa tubig sa Metro Cebu tungod sa naglagiting nga kainit sa panahon. Sama na lang sa Buhisan Dam nga nangliki na. Gani nangamatay na ang mga isda sa gamayng tubig nga nahabilin. Apan luyo sa krisis nga nasinati mitumaw usab ang pagpakabana sa uban ngadto sa ilang isig tawo nga giuhaw karon sa tubig. Sayra nato ang istorya niini pinaagi sa GMA Regional TV Presents. Mao kini ang magkapalusno nga kahimtang karon sa Buhisan Dam nga usa sa gisaligan nga surface water supply sa dakbayan sa Sugbo nga kanhi puno sa tubig apan karon naugha na. Kini ang sitwasyon sa Buhisan Dam kung ato makita, liki na lang yun sa yuta ang nagpabilin din higdapita diin gumikan usab ni sa grabeng kainit nga nasinati karon. Matod sa MCWD, gikan sa 6,000 cubic meters kada adlaw nga ilahang maproduce. Karon 800 cubic meters na lang og posible pa nga maubos kini kung dili maabot ang uwan. Tungod sa mabaw o kainit sa tubig, inanay nang nangamatay ang mga isda sa dam ug tungod sa kamabaw na niini, maklaro na ang lapok sa ilawom. Ang kakahuyan nga naas palibot nga nagsilbing batuganan sa mga langgam ilabi na sa mga banog nga inanay na usab nalaya ang dahon. Ang kanhidakong wanang sa tubig nahimo na karong susama sa usa ka dakong football field tungod sa kauga ug pagpangliki na sa yuta. Base sa datos sa Metro Cebu Water District, mukabat na sa 54,000 cubic meters ang pagkahubas sa tubig kada adlaw sa surface water sources nila. Gawa sa Buhisan Dam, may kunho daw sab og dako ang Haklupan Dam sa dakbayan sa Talisay gikan sa 30,000 cubic meters nga naandan kada adlaw. Nahimo na lang kining 10,000 cubic meters karon. Tungod sa nasong problema, masinati gyud ang usahay pagkabalda sa supply sa tubig sama sa paghinay sa pressure ug pagkawagtang gyud sa tubig sa mga dapit nga sakop sa franchise area sa water utility. Busa, mipahigay na sila og water delivery service. Affected good nato nga source ang ato yung surface water mao kining sa Haklupan, kaning sa Buhisan ug sa ato ang Lusaran. Ang ug nasa tay usa ka source diri sa Compostela nga sapa sad ang tinubdan, nag-zero na gyud sa siya production ang atong Compostela. Good thing nga naatay Carmen water supply kaning sa diri sa north. So intact pa siya. Wala pa apektado ang ilang supply. Ang ilahang contract with us is 30,000 cubic meters of water per day. Sa Barangay Calamba, naabtan sa Balitang Bisdak ang mga tao nga naglinya daplin sa karsada, dala ang ilang mga punduhanan sa tubig. Muduha ka buwan na matod pa nga naproblema sila sa tubig busa dakong kalipay nakaayo nila kung adunay rasyon sa tubig gikan sa silingan nga barangay ang San Nicolas proper. Ang pagpangapod-apod sa tubig, inisyatiba sa kapitan sa San Nicolas proper, diin gikuha nila ang supply gikan sa deep well nga naa sa ilang barangay nga gipundo sa ilang mga tangke. Giapod-apod kining libre sa 13 ka mga sitio ug apil na ang mga silingan nga barangay nga mo request kanila. Kada adlaw, sige tanggakot, hantod na magabi na gani. So, kaloy Ginoo, nakahatod yun ang mga tubig. Dili lang rin sa ato ang barangay, kung dili sa mga neighboring barangays makatagtakan. Supposed to be, ang ato tayo i-focus diri sa barangay lang, pero naamgi mo hangyo, maluo siya taba kay makailan nato. Amo yung kuano sikap ninyal nga maluoy lang siya kanamo kap kay wala jud me. Way liguay nya ang pait ang mga estudyante, ang nanarbaho. Gasto gumigahan din kapin sa kadlaw. Yes, kay 20 ka galon. Maligo sa Lusay, sir. Pero napasalamat sa Junmi kanitabang siya sa among barangay Kalambar ni Kap Nenyal niya si Kap Concha nitabang siya sa among pag-supply tubig dire. Dako pa ang latason niining epekto sa El Nino busa gilauman sa MCWD nga magamit na sa katapusan niining buwana o kaha sa unang bahin sa Mayo ang tubig nga gipaubos sa desalination process sa ilang partner stakeholder. Kini ako gisakyan ang balsa nga na-stranded diri sa Buhisan Dam nga nagpaabot kanus amo abot ang uwan. Nagsimbolo lang kini kung unsa ka grabe ang krisis sa tubig nga atong nasinati karon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.